everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Pananglit lang gina, ug niya pa sa akong atubangan, ang bangag sa ilong nga may sarge! Bossing Major, Tore, inigbalik ni Madam Ching kinsa tuwa pa karon sa mainland China. Ipaila ko ikaw, ipaila ti kaniya, aron mahimong miyembro ka na sab-unya sa organisasyon sa mga Barkang Dragon. Kanada, magkakwarta man kataan na Bossing Major. Makikwarta ka, dili ginagmay, kung dili dinagko by jam. Pasalamat kung daan ni mo na bahina, Bossing Major. Sa akong mga kamot by jam, dili mga sinsiyo mo'y imong puphuon, mga tibuok gyud. Hala, wow. Kanindot ko daan na, Bossing. Maunguha yung kamasayop sa imong desisyon. Nga muduol na ko aron magpaulipon. Daghan dyo kayong salamat sa imong pagsalig na kuha, Boss Major. O samahan ba jam? Ha? Makamao ka pa bang muihaw og tao? Makamao pa ba kang mupatay og tao? Ha, ba jam? Oh. Tao-tao dangwa ko kabugto o kinabuhi sa tao. Apan markado paghihapon sa pagkakriminal nga ako pagkatao. Kung mao ka na, unyan kadlawon. Kung mulampos ka sa labing una nimong misyon sa pagdeliver sa mga kinilong ipiktos sakay sa motorsiklo, may lain ka pa na yung misyon nga akong isangon. Unsa man pananglit, Hutdas sa paglaras ang mga kaatbang sa atong pangwarta sa syudad. Gusto ko nga na kita'y kompetensya aron mapupho nato ang kita. Kikan sa mga isdatsings ngadto na sa mga budol-budol operation. alas 3:17 nas kadlawon. Alas 3:17. Sakto na kurang orasa nga ilaras sa kadalanan aron paghatod sa mga epekto sa gisugo ni Boss Major Gaspara. Kinahanglan nga magpakitang gilas gyud ko aron makaingon gyud siya nga di ko liba nga klases tao. Malas lang yun ka by Sarge. Ngano bitaw nga, nagpada ka sa discarding misail? Bi, ang akong armas i-check din akong daan. Kung mahimo, makikamatay ko ni bisan kinsa nga mamahimong babag din ang ako karong misyon. Kinahanglan nga ako ma-deliver nga malampuso ng 5 ka kilo nga drugas sa buyer nini. Mulampos lang yun unta ko. Ngaway sabod. Aron mo bilib na ako nga akong bossing Major Gaspar. Nilampos ka. Sa mauni mong misyon, Bayjam, way sabod ang pag-deliver ni mo sa 5 ka kilo ng mga epiktos. Kwarta na, Bayjam! Kwarta na! Salamat po si Major. O kay kasaligan ka ba niya? Pues, sangunan ko ikaw ug usay ka dako-dakong misyon. Sa ako nang giingon ni mo busing, suguan lang yun ko. Medyo critical kining maong misyon. Andam ka naman yun kahang mubugto o kinabuhi sa tao. Oh, aha.
Andam ka? O dili pa? Boss Major, diha naman ko gikan na ng klasihas trabaho. Busa, subli na kong isaad ni mo nga kaya ragyod kaayo ka na nakong buhaton. Sayon na gyud kayo ni. Paminaw. Bangag sa ilong. Mauni imong himuon, Bayjam. Tubig! Tubig! Bugna kay tubig! Si Vice Sarge, Bugna pa sa iyong relasyon! busy kayo na malagyag tubig ay. Tubig! Vice Sarge! Pajam! Pastilan! Ikaw rin na ba? Tubig ba? Naunsan naman na siya, oy. Ha? Kaya ako man bitaw ni, kinsa man di ay. Lagi, labi na kinsa ba? Ang gani. Buwan mo tantangay mong helmet. Awa ko ka kita sa mong naong. Di ka mailhan. Ikaw di na. Oh, nga diha, Vice Sarge. Mo na resulta sa kong pagtalikod ni Misael, nga wa na ayo. Inutil na kaayo. Jambay. Ang mga buwangon sa pikas grupo ba? Sige lang gihapon sa pagigo. Oo, tagko kay inigaan bay. Mga budol-budol nga presyon sa pikas, grupo, grabe kayo. O mga snatcher po nila nga, kusunada po kayo. Anya sila gihapon ng mga tawhana. Oo, sa budol-budol, sila kaya pong muklo. Asawang muklo, yang bayaw nga si Junjun Yangkaw. Mao ba di ay? Mao di gihapon mga tawhana, ha? Ang mga snatcher po ug mga mangiguay nga sige lang pamiktima bisan sa iyo pas buntag bay. Maorya po nang naong nga bay. Salamat, Vice Sarge. Oh, tay pa, unsa man? Gisugo kasi mong agawon bay jam? Bay, di pigidugay nga dinhi si bay jam. Ay di na ko mag-ampay ito niya eh. Si Jam, kaya naging porma. Hingpit na gid niya nga gisurrender ang kaugalingon sa demonyo. Kani tinuod bay, demonyo sa to. Kadto kay nagpakisusi. Gisugo to siyang agawon. Og labing siguro manghawa na kinikinayhinay sa iyang mga sagabal. Nasa dayon niya mangligdas ani nga wanay kinabuhi, bay Misael. O by Sarge, kay ang buayang opisyal, mupatay o mupatay gayud siya aron kapanalipdan ang iyang sinalbahis nga pangwarta nining syudad. Mao ka nang matuod yun akong pagkatao, Sir Mart. Mao ba di ay? Glenn, gyud ang matuod akong pangahanap. Apan sa dihang niabot ko din sa syudad. Og nisuod sa pagka-sexy dancer sa club. Mao gigamit na ko ang pangalan nga Crystal Alcantara. Dili ba di ay kamusuod o sa imong igsuon nga matod pa nimo na bilanggo kay nakapatay, Glina? Oh, Sir Mart, bako ka man gud hinuon. pait kayo akong kinabuhi uban sa mauna kong igsuon sa dito pa mi sa Mindanao, sir. 13 anyos pa ko sa diyang kisugdan ko niya sa paglugos. Unsa? 17 anyos pa ko sa diyang nilayas ko ang naabot din eh. Apan gisundan gihapon ko niya. Ang dinigi pa dayon paghihapon niya ang iyang linuong kapuhat nga rin ako. Naundang lang sa diyang nabilanggo na siya sa sister jail. Giunay kapag tukob sa kaugalingon nimong igsuon. Oo, sir. Ingon anak siya kasalbahis. Ginoo kong intahon. Pagkasalbahis niyang mata nga sa igsuon. Kagaw masabdi siya nga di gyud unta angay pangbuhion. Kini, mao na kini ang club nga gingon niya atong manang gigitrabahoan kanhi ni Glina. Hiring di sila waiter. Sirado man ni. Nakakandado ang entrance nga pultahan. Ug may dakong kandado.
Pero, naay ka may pultahan sa unahan, sa may kilit nga bahin. Murag pultahan man na nga putaw. Oh. May miabli og hinay sa kamay nga pultang putaw. Dunay milikli nga puwang ug ngapil nga babae. Unsay ato? Nakay tuyo, sir? Oh, miss. Ako na si Misael. Kining nag-hiring pa mo waiter, miss. Naman ko'y nakapaskil diri nga wanted waiter. Hala, balik lang unyang alas 6 kay ni alam man to anang orasa si Inday Chikading. Tag-iya ana ba? Oh, mao ba? Salamat ha. Mahimong mahibawan ni mo pangan, miss. Laika. Muli kini siya ang kinalan og Laika. Nga, mubalik ka rito, bay Misael? Babay, Sarge. Kay misamto sa kong hula-hula. Nga mo-apply ko sa pagka-waiter sa mong club. Usa? Kana lagi og dawaton ko sa tag-iya, bay? Bay, bus agaon amo. Ako'y nabala ka para ni mo anira. Ayaw ko kabalaki, bay, Sarge. Adi ka niya mapukaw imong kadautan kung imo may kwentro mga dautang element niya dito sa club. Bay, Sarge. Ibawagi ka ng mga babae sa club. Duwaan mga kwartahan, ilabi na gyud sa mga sakop sa sindikato. Nga ilang kwarta, pinaspasan. Basta nalas katarungan. Andam na ko silang maggaon. Interesado ka ba mo trabaho isip waiter din sa club? Unta kung imong dawaton. Oh, ngano kundi man? Pero wapar ba ko'y requirements? Biodata naman akong la? Oh, ako'y bahala, ana. Basta interesado lang ka, o niya, magbinuutan cute sa trabaho. Oh, ma'am. Ako na ipasalig, ma'am. Patay pa. Lain na sa tanang ma'am, ay. Bakla ba ko deri? Kuan na lang. Tawag na lang ko sa naandang itawag nila na ako. Inday Chikading. Salamat kayo, Inday Chikading. Kana. Mas ginug pang paminahon kaysa ma'am. Misael di ay ang imong pangan, Dudong. O, Inday Chikading. Ako si Misael. Gwapo ka. Oh, ang sakto sa barog. Fafabol kayo ka, Dudong. Oh. Ulitaw pa dahil ka, Misael, Dudong. Ulitaw pa yung taon ko. Ganahan kag bayot, Dudong. Oh, Ganahan ka pagbayot. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.